Hello guys, I'm back and akong partner karon si Ako di ay si Marfil. nami diri sa Bantayan and ganina nanguha mig isda. So nakakuha mig anduhaw o tamarong. Kaya amo ning lutoon karon, magluto mi og Escabeche. And the ingredients are ahos, luya, carrots, sili at sal, bombay, magic sarap, mantika, cornstarch, asukar, suka ug patis, ug di na to kalimtan ang ato ang isda. First, atong hiwaon ang mga lamas. Let's start with the onion. sige, go Marvel. After sa to ang bombay Is ato yeah, ang ahos. Karon atong isunod ang sili at sal. Next, Strips na atong isunod Next ang is carrots. carrots. Karon atong Next. isunod ang luya. First procedure atong pito na atong isda. O karon atong asinan ang ato ang isda. So karon guys, ato nang ilunod ang mga isda. Look. So guys, nahuman na gyud, napito na gyud ang isda. So karon magisa na ta og mga lamas. Yes. So guys, maggisa na ta. Unahon na to ang bombay. Bombay. After sa bombay, atong isunod ang ahos. Ahos. So guys, after sa bombay o ahos kay ang pangalan ni Luya. luya. Yes, ang luya. Pampahumot sa ato ang Pamot sa to ang escabeche. escabeche nga sinagpa. Atong isunod ang sili at sal. Karon guys, ato nang isunod ang carrots. Hindi ni makuha ang carrot sa escabeche. Timplahan na to og patis. Og ang suka. Di na to kalimtan, Megan, ang magic sarap. Kay mo man ay makapasarap sa ato ang escabeche na. Tingnan na to siya gamay para mo para Ito na to. Uy. Ano kasi na? Uy, di din na to kalimtan ang asukar. Pampatamis. Ano may bigma, uy. So after na sunod na to ang tubig. Tubigan dyan na to. Di ni siya gatas guys sa cornstarch ni siya. Ano na may cornstarch kanang marisol Pampalapot ba? ang palapot. Karon nakita ninyo nga nibukal na nga atong sabaw. Ato nang ilunod Ang ang isda. isda. Lami kay ni kanon eh. So karon mag-wait ta og 5 minutes para mutuhop ang sabaw sa isda. Okay na nga atong 5 minutes. Karon ato nang tilawan ang atong escabeche. Karon aron matilawan jud natong maayo ato siyang ibahog sa kanon. Tilawi mo refit. Tilawi daw. Ikaw sa akong patilawon sa akong niluto. Apil ka isda ay. Sige go. Lami mo escabeche. Kumitan di ka as a friend lang niyo. Bow ko uy. Joke. Papakinta si mo asawa. Yan ka. Ato sa blue. Nya. Yan lami. Lami uy. So guys, manamig ko ano, mao na to and Marifel, thank you for joining us. You're welcome. Thank you also for inviting me in your group. Yeah. Yes, and guys, don't forget to follow Mamalit Studios.